Asa ka Oh, yeah. Hi guys. Ay, miss. Ay, hay, uray mo din ho. Mga gagmay ka na inyo, hay. Sabi nito, libad. Sumuka. Ay, mga bata pa kayo mo dong. Di mo kabuhi. Bata lagi kung bako na. Ay, dako buntaw. Kagamay. Pahikapa ko na ko. Ayaw. Do, ako tambal ko. Wala ko, uloy. Tumbo din mo. Alam mo din. Hello. Ika, balhin ko diri kini mga bata diri nga mga kalang butakal. I love. Ay, sorry kayo ha, dugay ko ka istorya kay. Nay mga bata ito gud kay mga sa mukag kay ba. Si patagad na ako. Lahi ra jud ning gwapa kay tay. Wa nang uyab mo gud pating gwapahan. Daghang kay si patagad na ako. Pero ka balaka labo jud ko nagpadala. Pero, ha? Sure ka ikaw ra usa din ha? Ako tarong ba? Aw. Lakan sila. Nakay mga mamang papa. Kada goods kay na. Sige mo anak ko ha. Lagi mo anak ko lagi paspasan ako nako. Pwede ra mudagan ko diha para maabutin ko. Sa mga silingan na ta oy duula kayo unahan sa inyo ha. Sige padung ko din ha. Bye bye, love you. Sige padung na lagi ko. Sige love you. Love you to sa day. Tikmo na ron. Ano ba? Okay, bye bye. Ay kanay makapabirthday mig ana-ana di ay. Ay. Ana-ana ba ka na sweet ba? Samtaw mo eh. Ito na kasi ah. Gago! Labi! Ah, gago! Tara! Ay, kami mo di ko perminti ko. Kanang pinang lang. Usa ba? Kanang babe. Usa ba niya? Kanang kuan kanang. Dili sa tamang ana di sa tamang pasok-pasok sa Hindi mo ganaon na wa. Hindi ko. paminaw sa ay nagsabot biya ta ini puti sa uwak bihala ta mo pasok-pasok. Puting awa. Di na lang yung sisi kagasuhugan ni. Gananay puting awa. Nakakita na. Nakakita na. Bisan pag nakin na po. Katihin ba pinanasad. Dali, bisan pag nanay ka mo. Dili, isa ka bakti. Nanay ka mo. Laman ka kunin mo. Lapit ka mo. Oh, Saan naman? lalo kay imong apas kay pasok-pasok na. Kasi pasok-pasok ba? Uy, Pasok, sud gawa, sud gawa, sud gawa. Kabaw ka na. Kanang gigil na kay kumudugay. Ayun na. Hindi na sa doon na kapit. Yes. Pero ano ba? Uyan mo ay. Sige, pa nagto ay. Ano ba? Maglalabing ba? Hala, adra. May pang imil ko. Ang may pag-email di ba? Yan na. Ani-anli pa dyan ya. Di man nilang pagkuhan. Huwag ipaanli pa ganyan nato kay para magkuhan. Magyoyom, sagdap salamat ka ni ari ko. Kahit kung sa mukha ha. Pag doon ay hindi nila kayo utang ko. Ay pa. Kay magsamok lang ka na. Ay pagkuhan lang ka ni Anli diri. Kung di man nilang magpakuhan. So, dugis, magpailas sa dugi imong apas kay kanira. Palalat na imong apas. Kita lang duwa. Walang tao diri. Wala sila mama. Mau gigibaanli di ka kay. Eh bawal ka sa. Dapat gani, sakto nga lalaki, umahan imong amahan. Paila-ila ko di mo. Ikaw, pari unang ko. Ano na kay kaya ikaw mabalik na rin ka uma. Ano ka rin Nakong babae mong gift. sige na rin nagpag-email mag-email sa ko. Di ba kaya na yung tanaw lagi ko? Sorry ko na. Itik na nagka. Meeting ako pa. Ako sa Ay, kuan ko pa ko master. master mo juga sa anak-anak. Ya sabi. Attack! Attack! Sus, attack! Uy, attack! Attack! Gi! Uy, gi, sige, sige! Sige! Sana all. Ayaw! Api na kung... Ano ka, uy? Chup-chupin mo na ang akin! Sige! Ano na? Nagbuang ka din. Sa Ski!
Ito bang kaso ko dila? Ano man? Abi, kung sa'yo mong buhaton. Ay, yambag siya ini. Diba, nagsabi na talaga, dili pa ko mangana. 20 o sayang kayo. Kita 20, sa'yo mo ni mga Ay, nagong ni galit. Ay, galit. So na tao. 1 hour later. Nakatali na naman si Otoy ngayon. Lang balik ka na! Sorry siya Kasi hindi sila balik, ha? Hindi na balik sa kanya ko, ha? Dali na, mag-round 2 tayo!